Nahimo ng bagyo ang low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility o PAR ug gitawag nga Bagyong Ramil. Base sa 11 a.m. bulletin sa Pag-asa, gisaka ang signal number 1 sa pipila ka lugar sa Luzon. Ulahing nasiplatan ang Bagyong Ramil 760 km sidlakan sa Virac, Catanduanes. Sa inisyal nga track sa Pag-asa, posibleng maglandfall ang bagyo sa Catanduanes ugma sa buntag o hapon. Dunay tsansa nga sunod kining moigo sa Aurora o Quezon sa Domingo sa buntag. Pagkahuman, taboko niini ang Northern o Central Luzon hangtod makaabot sa West Philippine Sea. Posible kining mogawa sa PAR sa Lunes. Samtang trough o ikog sa Bagyong Ramil, easterly, northeasterly wind flow ug localized thunderstorms ang magdala og pag-ulan sa pipila ka bahin sa nasud. Base sa datos sa Metro Weather, dunay tsansa sa ulan sa dakong bahin sa Mindanao. Dunay kusog nga pag-ulan sama sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Sorsogon, Caraga ug Davao Region, epekto sa localized thunderstorms. Busa mahimong alerto sa pagbaha o landslide.